Hello mga kabinibini! Halika samahan mo akong makinig ng another Visayas story, ang leon og ang ilaga. Ang leon kay mapahitason og kusgan og ang hari sa kalasangan. Usa ka adlaw, samtang siya natulog, adunay gamay nga ilaga ang nidagan sa iyang nawong. Nakamata ang leon, inuban og paghugyaw. Nakuha niya ang ilaga sa iyang gamahanang kamot og giisa niya kini aron kini pigsaton. "Oh, maluoy ka, kinakusgang leon!" sultiin tawon sa ilaga. "Palihog, ayaw ko patya, buhi ko, nagpakiluoy ko nimo. Kun buhian ko nimo, maabot ang tukmang higayon nga ikaw ang akong matabangan." Nalingaw pag-ayo ang leon sa iyang nadunggan. Adunay gamay nga mananap ang matabang sa kinakusgan sa kalasangan sama niya. Nalingaw kaayo siya. Naghuna-huna og sige og katawa nga wala niya gipatay ang maong ilaga. "Palayo!" syagit sa leon. "Palayo dayon, una, mausab ang akong huna-huna." Sa sunod nga mga adlaw, adunay mga tawo nga modakop og mga mananap sa kalasangan. Nakadesisyon sila nga mangita og leon. Nisaka sila sa taas sa duha ka mga punuan aron makabutang og pukot sa pagdakop og leon. Adtong adlaw, niagi ang leon diin gibutang ang maong pukot. Nisinggit ang leon aron adunay motabang kaniya. Apan, usa lang intawon ka mananap ang niduol, kini ang gamay na ilaga. "Ikaw?" sampit sa leon, nga nakabati og kasakit. "Wala kay bisan unsa nga motabang nako." "Gamay ra kaayo ka." "Tuod, gamay ko," sulti sa ilaga. "Apan aduna ko'y hait nga mga ngipon og aduna ko'y utang kanimo." Dayon gisugdan dayon sa ilaga og kit-kit ang pukot. Kadugayan, nakabuhat siya og buslot. Nagawas ang maong leon aron mohawa sa maong kalasangan. Ang pagtulunan, usahay ang mga tawong walay gahom kay mao ang makatabang sa mga malig-on ug isog. Thank you for listening mga kabinibini. Stay safe and God bless!